Wow! Sarap buhay, lakay. Bakit? Cellphone lang, pakipagkape lang. Talaga kasta? Ewan gaya makay. Sinukat naman mo ti posisyon tatangarabi eh. Na. May dito nga suggestion. Wow. Bakit niya tikay mga posisyon? Sikat ti agluto, sikat ti ginaw, sikat ti kalungkon, sikat ti pakanti aso, sikat ti walis. Asya mamitag tugaw ita. Pa-cellphone, pa-kape-kape lang. Bakit kita materay? Ano man natang? Kita matay. Yan! Ew! Pati taki! Ikaw dati Facebookan. Ew! Namot apo yun. Ay! Yaks! Ada tapay cellphone. Pakilaan. Yaks. Ka dyan, nakar-arte ka. Nagyaks lang, naarte agad. Nyangarati kaya mo. Hindi ka raw. Dim kaya tiyaks, oh. Wow! Taki! Nag-cute! Tarap-rupam! Nga? Happy? Ay, bakal. Nanda ni gayam ti anniversary ta na. Yung garod, nagbiti pa na wala ngay. Nya iti kay mga regalo ngay. Kasi pa, ano kaya may regalo? Mati, kay aji kay mo gurod bakit. Siyempre, nya ti kay mga regalo mo kanyang Wow. Sigurado ka. Win. Kaya ko aji pangtangad ngay. Pangtangad, aji pang-ima, tas aji pang-saka. Sakto gayam dyan alak nga regalo. Bakit Munuan niya ada yan. May tid ko in advance kanya man. Guray Sakto. Sana all. Close mo tama-tama Close your eyes. Tapos ikasambay ma'am. I-open mo di ma'am. Open your eyes. Body lotion. Diba? Pangtangid. Pang-ina. Pang-buo nga bagi mong bakit. Nagdakil dato yung nalat. Pumanaw ka tataba ka machani ka. Lakay. Pulisa mo to ni Pare Burnok. Pulis! Nakitak di kalman. Ang ko nga nadamagan ata ko. Sakto mo nga pasakay, idi kwan. Nakitak isuna. Kinamakan mo kumaa. Ang paisal sa rubimit at kinamaritis mo. Bakit man? Apan mo to adamagan ta kwa. Ito isa ka nga bumotos mo lang. Sabay kampanyaan. Nga. Sa pa'y pagmaritis mo. Kaya ang paya. Kasi anong mga naibagamag nga pulis mo. Yung pariburnok mo. Kanakitam lang. Nagdaktal si Buksit na. Pulis nga tayo no kapitan.